Galas ko, puti ang teleskopik, uy. Brand new pa man kayo. Siksiha bayan na, uy. Maamuds pa man kayo. Tama-tama, kaya ako rin isa nagsakay karon sa kotse sa kong amo. Ako ning doolon, be. Kay murag na gini gipaabot ba. Kailangan ako aning unhan basig na ni kadit-dit karon. Hi, miss. Pamati man kay bayan na, uy, dili man mamansin. Ay, ako yung gitawag ya. Hala ka, uy, kiligon man sad ni akong alo sa imong busis, miss, uy. Hilom dira ya, oy. Adarit raman kaayo ka. Unsa may nakaadari tanaw, uy, kinsa man day imong gipaabot diri as dapling kasada? Hay, akong barkada ya, oy. Manglagong tami, dugay kay ning abot. Nah, mao ginilisod karon, miss, baka nang barkada-barkada nya manglaag mo. Walay siguro dili ginamuto nga, miss. Nya ikaw ra isa diri dapling kasada nya, maunsa ka diha sa dapling kasada, miss. Ay, guan manggod ya, padulong na manggod to siya. Ay, basig magmahay ka, miss, dili tumutungay imong barkada. Sakay na lang diri sa kuha, miss, ihatod na lang tika sa inyo, ha. Ay, dili lang ya, oy. Wala man ko kaila sa imuha. Ay sus, uy, dili manggud tika unsaon gud. Unsa man ang taon ka nga buutan man ko salig lang sa kuha, miss. Ihatod lagi tika sa inyo ang balay. Ay, dili lang ya, manglaag manggod meron ka pag tambay sa balay. Laog magkahay mo tuyo. Aw tara, sakay na lang diri, manglaag lang duha sa bayan tika. Ay, dili lang gud ya, mahadlok manggod ko sa imuha. Bunguton manggod kang dako. Ay ayaw kahadlok ani akong bungot. Ay naunsa man ang taon ka? Kani akong bungot, design rin ako. Mo ni ako ang pagilok-gilok na ko ba og naa manggaling ko yung mga uyab. Ay, kinsa day mong kauban dira aya? Ay wala ko'y kauban diri, miss. Uy, ako ra isa unsa man ang taon ka? Sakay na diri kay sa bayan di ka ba manglaag ta dito asa imong gusto ihatod di ka. Ay, basin masuko imong asawa ya ba? Si asawa, uy wala pa ko'y asawa. Ulit tao pa man ang taon ko. Sulod na diri, miss, taligsik na rapaya o gabi na kayo. Alay na sulod na. Ay kabalaka sa kuan unsa man ang taon ka, uy. Salig lang. Sige na lang ya, oy. Ali na no, unsa man tarong kipot-kipot jud na siya, oy. Ay, sure ya ha? Ayaw kabalaka kay ako raman isa diri, wa ko'y lain kauban. Oy, basin na masuko sa imuha ya ba? Ay walay masuko, oy, unsa. Ah, sige ya. Abi na mo ako sultihan di ka. Single pa ko. Ha? Single pa kaya? Oo, single pa lagi ko, dili ka mo to. Ay, dili jud ya, kay mo ben ko anron. Ay noon sa man ang taon ka, oy. Ako gikan manggugog trabaho. Unya karon, pauli na ko ba nya. Ang kani ang kutsi nga akong dala ko among gud ni. Ay, sure ka? Oh, walay masuko sa kuha kay ako may tagyan ning kutsi. Ang mao ba de ya? Ay, kanindot good. Asa man day mo ang bana, miss? Ay, wala mo koy banaya, oy, single pa man kuya. Ay single pag yun ka? Ay, oo, oy, single pa kaayo ko. Tama gyud, parehas di tanduan single ani karon. By the way, pailaila day ko sa imuha. Ako day si Cardong. Ay, ako po day si Angela. Angela? Ay, oo ya, si Angela ko. Angela, ka-cute og tingog, oy. Mao gina ko mong ganahan ba? Ay, sure, oy. Ay, sure kaayo. Pila na day edad nimo karon, Jill? Ay, 16 pa kuya, oy. Ha? 16 pa ka? Oo, 16 pa kuya. Ay, bata pa man di ay ka, pero pwede naman ay noon ng 16. Asa man day mo hang mga kuanday karon kanang mga uyab-uyab nimo? Ay, wala sa ko'y mga uyab-uyab ron niya, oy. So, first time nimo nga gipasakay nga nani? Oh, yeah, first time jud nako iya. Aw, sige, manglaag ta karon ha. Okay ra sa imo ha? Ay, okay raman niya. Buutan man kaya ka. Aw, buutan lagi ko, salig lang sa kuha. Ay, kabalaka, walay masuko sa kuha. Ako'y bahala sa imo ha, librehon tika. Unsa may gusto nimo? Inom-inom or asa man tika asa may gusto? Laagan bar? Ay, dili man ko tig-inom ya, oy. Kuan lang kuya, magkaon ra kog balot. Ay, balot di mo hang ganahan. Oh, balot manggod akong ganahan niya. Mas lami manggod ang balot ron niya. Ah, kana. So, dili jud ka mo inom. So, balot di mo hang gusto. Nakoy duha ka balot diri basig ganahan ka. Ha? Unsa pud na nabalot imuha ya? Aw. Kay balon na ka unsa na ay tama da ay no. Wala pa man di ka alaw mag-ana di ay no kay 16 pa man di ay ka. Kuan ba kanang kanang basta di sa ta mag ano ha. Ay nayon sa ating kakaron kay basig mabigla ka sa kuha ba. Unsay pagkabigla ya, oy, namanglaag raman kaya ta. Nganong dili mo kamutan na sa kuang naong Jill, uy? Ay, maulaw lagi kuya. Ayaw ka ulaw, kagwapa nimo noon sa... Ay, first time biya jud na ko iya. Ay, first time jud ay nimo. Uy, ya. Sige, manglaag na ta ha. Panggunit lang diha ha. Okay ya, sige ya. Tarog lingkod ha. Ay, oo ya. Sige, larga na ta. Sige ya, larga na ta ya. Nahinay ratag padagan. Hinahinay lang jud ya kay
Mahadlok ka. Mahadlok ba ako kusog ya? Sige ulay problema na ato lang hinahinayon og padagan. Sige ya. Hala. Nunsa nalubat ang ako ang suga. Kalasgaw naman ni siga. Ha? Nalubat imong suga ya? Nya unsa man naturon pagpanlaag ana? Ay kapala ka. Okay na. Ay maayo ning siga na. Nya sige nahinay na tagpadagan ha. Panggunit di Ajil. Sige ya, manggunit ra kuya. Kusog baya kay ni motorbo niya akong tambot so. Ay ayaw pud paturbuhay ya oy. Hinahinaya lang good. Naka-open pipe manggod niya akong tambot so god kay sports car manggod niya ako ang gidala karon. Mao ba ya? Darian na lang siguro ta. Asa man ta ya? Darian lang sa siguro ta. Daplin kay mingaw-mingaw ra baya. Ay, ayaw lang siguro diri sa daplin ya. Ha? Ayaw lang diri sa daplin. Bitaw jiloy ka nang naibog ra baya ko sa imo ha? Ha? Karon pa man ta nagkailayan, naibog na ka sa ako Mao gani no karon ra ka maka kuan og lalaki nga primero pa lang ganing kita gani naibog dayon. Hala, ana jud di ay na iya. Wala pa ba jud ko kasuway ana iya ba? Karon masuwayan na gyud nimo ug unsa nga akong ibati sa imo ha? Ay, ana jud ay na saya, na jud ay ing ana iya no. Ayaw ka pala ka sa kuha. Ay, kahadlok ay. Seryoso ba ako? Total, single man ko. Basig ganahan ka nga. Basig pwede ta makahangyo sa imo karon. Ay, unsa na klase na hangyo gud na iya? Basig pwede ta makabagdok sa imuhang tinaguan nga lusong diha. Ha? Mabagdok ka sa akong tinaguan na lusong? Ay, giampingan ba yan ako niya? Sige lang, good ka. Isa lang. Total, mingaw bitaw. Ay, dili pa kuya, oy. Dili pa ko ready ana iya. Dili pa day ka andam, ana. Dili pa jud ko ready ana iya. Naunsa man in taon ka, oy. Dili niyo ma-experience nga. Madalagang guwang na lang ka. Di jud ka katilaw og alho. Ay, okay raman niya. Kay 16 pa man kuya. Diha ra magyapon ka padulong. Sige na, good. Ay, dili kuya, oy. Mahadlok man ko anang alho. Unsa man ang alho, oy. Unsa man di ay. Mauna ang kalipay sa usa ka lalaki nga ginatagu-taguan. Mo ni alho. Ay, ana, day na. Day, ginatago-taguan ng mga laki, ana. Naamang gani kay ginataguan. Ako pagaha. Ay, kay giampingan man ako ni. Ay, dili lagi kuya, oy. Ay, kabala ka mo plaster ni si Cardong. Hala yan, ay nanuktok. Wala na. Kuha na. Murag ero siguro na. Ay, naalagi ya. Nay nanuktok ya. Dali lang akong abrihan. Sige ya. Daan ko palagi! Kinsa man po din babae mong gidala diri Let's go! Hala, kinsa man na sila ya? Ay, wala na. Ako siratan ako. Unsa wala abrihan na! Imuha na asawa, Cardong? Ay, dili na ko na asawa, we. Unsa dili asawa? Sumbagon ti karon. Buntis ba akong tawhana ka ha? Hala, ingon ka, wala kay asawa. Ayaw jud pa atik-atik anak day kay daghan na mi ang giilad anak day katong isa gani nilayas. Lo, wala man ko kabalugod. Ingon man siya, single daw siya. Ayaw jud pa atik-atik anak kay tulo na mi ang gibuntis anak. Ingon ka, wala kay gibuntis. Bantay lang ka sa mua. Gawas dia, gawas. Tanggalon ko ning ligid sa kutsi sa imong amo. Nag-unsa man ang taon mo nga, nagapas-apas man taon mo, pauli naman ko. Dili man ako ni babae, good. Naunsa man taon ka. Ako ra man ni ihatod, bali apo man ni sa akong amo, good. Unsa man tinuod day? Ay, dili manggod te. Gipasakay ra manggod ko niya. Kay ingon siya, iha doon ni kutse. Lantawa ra po. Baga akong jugay kay ha? Baga kay kag namong, ha? Naunsa man ang taon ka, Jill, uy nga nun, tugaan man ka. Alam nga, ningon baya ka na single ka. Unsay single day, duha ba may asawa ana katulon ni layas. Nang tanawa ra to, ikatulo ning layas. Ug maugpa utoy ka day, ikaupat ka. Ay, sorry jud te, wa jud ko kabalo. Basta ingon siya, single siya. Naog dia. Naog. Sige na ya, oy, munaog na lang ko. Baka kun makanda ko. Dali diha day kag bata pa nimo nya mag ban-uban ka ng 40 anyos na. Ay, 40 na di ay ka. Dili pa, uy, naunsa nga. 25 anyos pagkani ko. Hoy day, ayaw jug tuo ana day kay baka ako kay nadako. Hoy, mangita ra naglaing bae, unya iya harap pa smuhon dito sa balay. Pauli na mo kay iuli na ko ning kutsi sa akong amo. Ayaw jug kung kuan ang kardong. Uli na sa balay. Dili, di jud ko mauli ug di mo manguli dito. Uli dito ba ay sigos gawas sa buntis ra baya ka. Wala ko'y labot. Uli dito. Dugay kay kanya abo. Ni uli dito sa balay nga wala bugas. Unya na ko mauli kay ako sa nihato dito kay mulaag man daw ni siya nga siya ra isa.
Nagunsa man mo diri ang anak. Oh, lantawar ako. Nagda naman lagi na siya. Oh, ni plaster naman lagi na siya. Naunsa man mo diri ah. Ha? Ikaw dong ha, bantog ra dugay ka mo uli kay nang bae pa day ka. Ikaw di gawas. Gawas diha. Di, daan naman guna ang bangko ginanagod, nakahigda naman guna. Kuyawa nimo no? Unsa? Maghigda imo ang amo diha ah? Ha? Ikaw day, mugawas ka ug ganlatong ko na imo ang bra. Amo gawas na lang kuya oy. Naman day kay duha ka asawa. Gawas. Naog diha na, day naog. Natawar ako na iyang gisuot. Siksi. Ikaw ka dong, ha? Unsa man, dili ka mo uli. Ikaw bayana ba hugaw kay kuno una ba? Ako ra gani gipasakay ang babae gano kay ngit-ngit na sa daping kasada no kay ako ihato dito. Ikaw po una kag dili mao. Ala, ang dili maguna-una og dili mao. Lantawar ako na imo ang singot ang perti na ang dagko ah? Ha? Imo siyang bagdukan diri ah? Alangan iga man kay sa sulod no. Wa may hangin. Unsay way hangin nga naa may aircon diri ah? Awa ka dulot ang aircon sa kuha. Wala ka dulot. Gibagdukan nimo siya diri ah? Wala uy wa kun bagdok uy uli na mo dito ah. Ikaw kay dong ba di na jud ka makontento. Ibagdok naman gani kagabi bagdok na pud ka karon. Nagsanga naman siguro na imo ang alho kay dong. Pila jud ay ka babae imong gusto bagdokan kay dong para mangunda ka na imong pagka-chicks boy. Wala manggugunang chicks good. Unsa man ang taon mo? Grabe na sad ninyo kasi lusaw. Panguli na mo ba? Mauli mi pero bagduki sa miya nang imo ang alho kay para pag uli nimo ni sakyanan ug na kay magihan nga babae dili na mamutindog imo ang alho.